Lucas, Kapitulo 1, versikulo 11 hangtod sa 17. Mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo nga nagtindog sa tuong bahin sa halaran diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nahinganghas siya og kanahadlok. Apan giingnan siya sa anghel, "Ayaw kahadlok, Zacarias, gidungog sa Dios ang imong pag-ampo, ug ang imong asawa nga si Elizabeth magsabak og usa ka batang lalaki. Nganli siya Juan. Inig kahimugso niya, magmaya ka og maglipay, ingon man ang uban, kay mahimo siyang dako at tubangan sa Ginoo. Dili gayud siya mo inom og bino o isog nga ilimnon. Gikan sa iyang pagkatawo, mapuno siya sa Espiritu Santo, ug dad-on niya ang daghang mga tawo sa Israel balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Mag-una siya sa Ginoo, inubanan sa espiritu ug gahom, sama sa nabatonan ni propeta Elias. Himuon niya nga magkauli ang mga amahan ug mga anak, ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan, ug andamon niya ang katawhan alang sa Ginoo." Maayong adlaw sa tanan. Ang atong pagatun-an karon usa ka pagpadayon sa libro sa Lucas, diin atong lantawon ang tema sa tibuok libro nga kabahin sa pagtudlo ni Jesus sa pagkinabuhing Kristohanon. Nagpasabot nga sa matag tuon nato sa mga bersikulo, makatuon kita og mga pagtulunan nga mohatag kanato og giya sa pagkinabuhi nga uyon sa pamaagi ug kinaiya sa Dios. Magtudlo kini kanato og pagtubo nga inubanan sa giya sa Dios. Karon atong lantawon ang mga kamatuoran sa atong ginatun-an. Una, ang matag tubag sa pag-ampo o panalangin ipaangay sa Dios aron atong maproklamar ug mahimaya ang iyang ngalan. Ikadua, ang matag tubag sa pag-ampo o panalangin ihatag sa Dios aron magkinabuhi kitang subay sa iyang pulong. Ug ikatulo, ang matag tubag sa pag-ampo o panalangin isalig sa Dios kanato aron mapanalanginan ug makaila sa Dios ang ubang katawhan. Unang kamatuoran, ang matagtubag sa pag-ampo o panalangin kipaangay sa Dios aron atong maproklamar ug mahimaya ang iyang ngalan. Sa niaging pagtuon, atong mahinumduman nga nangalagad si Zacarias ug ang iyang asawa nga si Elizabeth, taliwala sa kahimtang nila nga wala sila'y anak. Usa ka kahimtang nga mahimong makaguol tungod kay pangandoy o pag-ampo nila ang makaangkon og anak. Bisan pa sa dugay na nga panahon nga wala sila'y anak, ug bisan pa sa kamatuoran nga tigulang na sila, ug sa tawhanon panghuna-huna wala nay paagi nga magkaanak, matinumanon gihapon sila sa Dios ug padayon silang nangalagad. Usa ka maanindot nga kinaiya sa pagkaalagad sa Dios nga wala naglantaw sa kaugalingong kahimtang. Karon atong makita nga gitubag sa Dios ang ilang pag-ampo bisan sa ilang katigulangon. Mahimong tuyo sa Ginoo ang gidugayon sa pagtubag sa pag-ampo sa duha ka rason: ang pagtudlo ug pailob ug ang pagpahibalo nga pinaagi lamang sa Dios nahimo ang milagro. Magtudlo kini kanato nga sa dihang ang atong mga pag-ampo dili pa mahatagan og katubagan, mahimong gitudloan kita sa Dios ug pagpailob ug paghulat. Kinaiya nga kinahanglan malahutayon kita sa atong pag-ampo ug magpabilin sa atong pagpangalagad taliwala sa sitwasyon. Kinahanglan dili kita magpalinla sa pamaagi sa kalibutan sa mga pinadali nga mga butang, apan sukwahi diay sa katuyuan sa Dios aron atong matilawan ang pagkaanindot sa panalangin sa dihang moabot na kini. Sa laing bahin, nagpakita kini sa gahom sa Dios nga mohimo og milagro bisan pa og dili na kini posible sa tinawhanong panghuna-huna o logic. Nagpasabot nga ang gahom sa Dios dili diniktaran sa tawo ug sa tawhanong panukdanan o standard. Matag milagro nga himuon sa Dios iyang gipaangay aron dili ang tawo mao ang madayig, kundi ang gahom sa Dios nga mao ang nag-inusarang hinungdan para mahimo kining posible. Sama sa milagro sa Dios,
sa dihang nahimong nagmadaugon si Gideon bisan sa kagamay sa iyang pundok, sama sa milagro sa Dios nga nagkaanak si Abraham bisan sa iyang kagulangon, sama sa gisulti sa Zacarias kapitulo 4 bersikulo 6. Dili pinaagi sa kusog o katakos sa tawo, kundili pinaagi sa akong espiritu. Aron nga ang atong pagtuo dili magpabilin sa tawo, kundili diha sa gahom sa Dios. Sa nag-inusarang tumong, aron atong daygon ang Dios nga mao ang naghimo sa tanang butang nga posible. Ikaduhang kamatuoran, ang matagtubag sa pagampo o panalangin gihatag sa Dios aron magkinabuhi kitang subay sa iyang pulong. Gisulti sa anghel ngadto kang Zacarias nga ang pag-abot sa ilang anak mao ang mahimong tinubdan sa kalipay kanila nga managtiayon. Ato usab makit-an nga ang ilang anak nagkinabuhi nga usa ka Nazareo, usa ka klase sa pagkinabuhi nga layo sa pag-inom sa bino ug isog nga mga ilimnon. Sa Biblia, kini nga mga tawo maglikay sa bino, dili magpaputol og buhok, dili mopaduol og patayng lawas, ug magkinabuhi nga balaan. Ang nabantog nga mga Nazareo sa Biblia mao silang Samson, Samuel, ug niining higayuna si Juan. Gidugang pagsulti sa anghel nga magkinabuhi siyang puno sa balaang espiritu, aron iyang tawgon ang mga katawhan para sa pagbalik nila ngadto sa Dios. Dinhi nato makita nga ang paghatag og panalangin sa kinabuhi nilang Zacarias ug Elizabeth gihatag sa Dios nga may lagda nga kinahanglan musubay siya sa pamaagi sa Dios. Sa sama nga paagi, ang matag panalangin nga atong maangkon wala gihatag sa Dios aron mas muduol kita sa sala. Gihatag kini sa Ginoo aron mas mopaduol pa kita kaniya. Gipiyal kini sa Dios aron makat-on kita musubay sa iyang tambag sa atong kinabuhi. Tinuod nga mapasalamaton kita sa panalangin sa Dios. Apan ang mas nindot nga pagpasalamat mao ang pagkinabuhi nga subay sa iyang pulong samtang nagtagamtam kita sa iyang panalangin. Ikatulong kamatuoran, ang matagtubag sa pagampo o panalangin gisalig sa Dios kanato aron mapanalanginan ug makaila sa Dios ang ubang katawhan. Sa bersikulo 16 ug 17 atong makita nga adunay tumong ang Ginoo sa pagpanganak ni Elizabeth. Dili lamang para kanila nga managtiayon ang maong tumong, kundili para usab sa tanang katawhan. Gihimo nga paagi sa Ginoo nga makaanak silang Zacarias aron ang ilang anak mahimong instrumento sa pagsangyaw sa pag-abot ni Hesus. Para usab kini aron makaila ang tanan sa Ginoo ug ang mga tawo maghinulsol ug mobalik ngadto sa Dios. Sa dihang kita nag-enjoy sa panalangin sa Dios, giawhag kita sa Ginoo nga mahimong inspirasyon sa uban. Ang Ginoo kanunay nga nagatabang sa atong mga pag-ampo ug nagatubag sa tanan nga matinud-anon ug malahutayon sa pagpangalagad. Atong gamiton ang atong mga panalangin nga nadawat aron musangyaw sa pagkamaayo sa Dios, nga ang Dios andam motubag sa atong mga pag-ampo ug motudlo nga ang atong mga nadawat gikan kaniya nga nagpalangga kanato. Gitawag kita sa pagsangyaw sa pagkamaayo sa Dios ug pagmantala ang atong Ginoo matinumanon sa iyang mga saad. Ang Dios nga nagluwas kanato mauusab ang Dios nga andam mo panalangin kanato. Unsa man ang atong makatunan gikan niini? Una, atong daygon ang Dios sa atong kinabuhi sa diyang nakaangkon kita sa mga tubag sa atong mga pag-ampo. Walay lain nga angay nga mudawat sa pagpasidungog kundili ang Ginoo lamang. Bisan sa atong mga pagpaningkamot, abilidad ug naangkon sa kinabuhi, kinahanglan mobalik gihapon kita sa pagdayeg kaniya nga naghatag kanato og kusog ug naghimo nga mahimong posible ang tanan. Ikaduha, magkinabuhi kita nga subay sa dalan sa Dios samtang kita nagtagamtam sa iyang panalangin.
Bisan pagani og wala pa nato madawat ang mga tubag sa atong pag-ampo, kinahanglan mapailubon og puno gihapon kita sa pagtuo ngadto sa Dios. Sama sa tulo ka mga higala ni Daniel nga silang Sadrak, Misak ug Abednego, misulti sila sa hari nga bisan pa og dili sila tabangan sa Ginoo og mamatay sila sa hudno nga kalayo, magpabilin gihapon sila sa ilang pagtuo ngadto sa Dios. Sa sama nga paagi, may panalangin man o wala, magpabilin kita sa atong pagtuo ngadto sa Dios. O kung moabot man ang panalangin, ato kining gamiton nga instrumento aron mas magsubay pa kita sa panumduman sa Ginoo. Ikatulo, dili lamang para nato ang panalangin. Gipiyal kini sa Dios kanato aron mahimong inspirasyon sa uban para mangalagad usab sa Ginoo. Sa dihang nagtagamtam kita sa mga butang o mga tubag sa atong pag-ampo, atong iproklamar ang ngalan sa Ginoo sa tanang kanasuran. Atong isangyaw ang ebanghelyo sa kaluwasan ngadto sa tanan. Atong ipakita sa tanan nga ang tinuod nga kausaban sa kinabuhi mahitabo lamang sa dihang ang katawhan moduol ngadto sa Ginoo. Sa dihang musangyaw kita sa ngalan sa Dios, nahibalo kita nga ang Ginoo mismo mao ang motrabaho sa kasing-kasing sa matag tawo ug dili kita. Masaligon kita nga ang Dios mao ang mahibalo sa tanan. Mag-ampo kita. Amahan, salamat sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Mapasalamaton kami sa kanunay nimo nga pagpadayag sa imong grasya sa daghang mga butang sa among kinabuhi. Nakita namo ang imong pagkamaayo ug nagtabang kanamo bisan paniadtong mga panahon sa kalisdanan ug kasakit. Nasayod kami og Dios nga dili mo kami pasagdan ug anaa kagayod sa tanang higayon. Among pag-ampo, ang imong pulong magpabiling buhi sa among kasing-kasing ug tudluan mo kami nga magkinabuhi subay sa imong pamaagi. Giyahi ang among kinabuhi diha sa imong kahayag. Kini among giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.